Maayong buntag o karon diri tanaw sa ikaduha natong hatagan sa bugas gikan sa Good Samaritan sa barangay Tumpagon. O go first atong partner gyapon si Kagawad Jigger Alinggong. O si ma'am, sa tingala nam? Joralyn. Ma'am Joralyn Dalahay. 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 Okay, sige. So muna itong mga partner karong buntaga. O din hita no kay ini daw ang balay nila ni Sir. Sir, may muntag. Ang sino pangalan, Sir? Aljon Gudornes. Okay. Ikaw tong akong ka-chat ito sa Facebook, no? So, unsa gyud panginabuhi, Sir? Walang sir nang manguang niya po pabalawan ginagmay sir ba nang panguan-kuan lang gyapon. Bulawan asa dapat mo magkuwag bulawan? Dito sa mga kuan sir mga sapa-sapa sir ba. Sapa lagi ba ginagmay nga kuan ba? Ginagmay. Pero hindi mo makakuwag bulawan or tambay-tambay gyapon. Kuan gyapon sir na makuha niya pa halina gyapon pamugas ginagmay nga na ra. Pero kada adlaw mo magkuan dito, magbulawan. Oo. Kada adlaw. Kada adlaw ba na may makita agad or may Pero dayon wala? Ay, sir. Lagi. Usay po zero po sir. Paita ba? So kung masiro wala, Wala gid sir. mangutang na lang. Mangutang na sa tindahan oh. May gani kay gapautangon pa. Oh my god. Lagi ba? Paita. Aman nimong balayan ni Sir. Ganun sir. Okay, sige. Ay, kasulod gamay sila. Oo. Mani. Ay, mga asawa? Mani mga asawa. Ay, ma'am. Tantad. Salod may gamay, okay ra? Wala ba iwan pa sir? Kayo. Muni yung balay. Di man niya mo sa kung nag-isuon. So, diri lang mo nagpuyo. O tara, di man niya mo. Ay sa akong apuhan. So, muni ang ilahang balay, murag, kuwan raw, sara kadupa ba? Sara kadupa, sir. Ha? Sara kadupa ba? Sara kadupa ang ilahang balay. So, pwede mo pasiga na to itong suga? Okay ra, pasiga daw na to para maklaro na to sa kamera. Lali mo, tanag daw nga. Ingon ani di ay. Ang sitwasyon. Na ilahang electric fan, o ceiling fan. Nga na kagamay sa kadupa. So, dinhi mo mga tulog. Talaga sir. Pila ka buk anak ninyo? Dua. So, siguro sab mo. Okay ra. Pero na ba yung mga higayon nga kanang bitong ang ulan hinon dili man mo mabasa sa ulan. Okay ra walay tulo. Namay apoy tulo ani sir. Tulo ba? Ito na kaya. Kalangkat na. Usay magupad-upad po din ko ani sir. Masin. Ita ba? Dugay naman nagpuyo dere. Mga 1 year na kapin sir. 1 year years na. na. Taga Salvador mo gani siya. Dayo lang, dayo. Kanina ma'am. siya taga Taga diri jud ko. Okay. So lumad ka mo nga sir? Dili. Bisaya lang. Ako ra. Ikaw ma'am. Unsay gani? Ribo? Dere? Kuan higaon. Higaon. Ulo sir. So mo ni no ang ilahang kahimtang. May kay ang ilaha pong balay. Pero malagi na, ingana mo gid ang kinabuhi sir ba? Parante nga ko survive gyapon ta. Oo. Ba? Pula tas kay tasan nga naya poy makaw sa isa kanlaw. Eskwela pa inyo anak? Oo. Kanila lang di maka concert kay namo iya mo gibatid hindi kay kumaka trabaho kay tungod kay ang among kuan kabatayonon para mo ang bata na gibati sa dalunggan sir ba. Nakalambit taong kapila na nga biopsy waya poy result yapon gabukol na iyang dari sa iyang dalunggan. Pero wala sa eskwela lugar. Wala na module lang siya. Module lang. Sa iyang gibati iya sa iyang dalunggan sir ba. Pero napa-check up no? Continue ang check up. Pirahan na. Oo, naoperahan na pero operahan na. gisamot. Nasamot lang iyang kuan yang Kato pagpa-opera sa government lang hospital. sa kuan Northern MMC Hospital. Provincial Hospital. Pero mo na inyong nahimang higayon nga mobalik dito pa-check up. Wala na po. No, wala naman na kuan sir kay Ano naman? di naman makuha sa findings sa doktor sir sa iyang kuan niya. Kaya sa pa ang bata, nakuha na po siya. Na-trauma Natuma na na. po sa sir ba sa mga Di nag-job na kayo, kung na makitag tao, mahadlok din siya. Sabi ba? Hadlok na din siya sir. Sige na sa kumbong-kumbong ka na sir kay maulaw siya sa iyang Di niya pakita yan dalawang. Pila edad niya? 5. 5? 5 years old na siya. Ano ba? Ano nga na ang sitwasyon ba? So, gwanta-gwanta na lang gid, no? Sige sir. Sige. Kuan sa akong bugas ha. Sige sir. Ayo ba na lang ta? Nata. Okay, naraman diri kuan sa atong bugas. Ang sumuni ilahang balay. Diri mo galungag? Balik kumon. Dahil na po dahil ko nagpuyo ani nga balay. Sa ko lang dati. Sumatis nga may pagkamalungag na lang po mo diri. Ano ba? Ano ba? Sige, shout out. Sige, naraang bugas ha. Ang kanan na.
And then ang t-shirt. Oh, large na ka ba ning nabilin, sir? Okay na na, Sige. So, imo na lang unsain mo ikasulti, sir, ha? Sa Daghang salamat sa mga nagkuha ni Saint Kahatol. Kahatol o salamat kay ni Ma'am Torres sa mga hatag nga pamugas. Inaot sa kuan dagan pa yung matagaan parehas ka namo. Okay. Dagan salamat. So, mo to, no? Ang ato ang natladugang po natagaan sa bugas gikan sa Good Samaritan o ning higayon na proceed ta no, sa usapa na ato pa nga nakatakdang tagaan tiring Dapitas Barangay Tumpagon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.